Mayong buntag. Okay, mayong buntag sa tanan. Okay, ang atong ebanghelyo karon nag-sentro sa kining pangutana sa atong Ginoo nga ang tubag nagpahinumdum kanako sa istorya po sa akong kinabuhi, meaning akong kisaysayan ba sa kinigdagway sa akong pagtuo sa Ginoo. Sa pagpukab na ko sa akong gamayng kalendaryo sa pagtuo kasama sa gahapon, ako gihapon nabantayan nga karong adlaw atong gisaulog ang pagpasidungog sa duha ka bayani sa atong tinuohan, San Pedro o San Pablo. So kapistahan ni St. Peter o St. Paul karon o nitakdo o kaayo dinhi sa akong pamalandong sa ebanghelyo. Diin akong nadumduman ang pagtulon-an yun sa akong kinabuhi, isip matuhuon ba? Kay niadtugod, nagtuo ko nga inipasa ko lang sa Biblia o kung siya akong nasaktan o nahibawan. Hala, igo na di ay o nakapaaghat kini kanako sa pag-organisa o laing grupo diin ako maoy manguna mahimong labang naguna sa pagpadayag sa unsay nasabtan sa Biblia. Nakaingon ko nga sa karon dili day kadtumao nga ako mo'y mangulo sa organisasyon nga akong lainon po ba, no? Kay sa atong ebanghelyo karon naaman di ay gipili ang Ginoo, naaman di ay gipili ang Dios nga mahimong spokesman sa iyang mga kamatuoran. Kay labi-labi po na daghang mga tao mitubag sa pangutana, wala magkahusto ang ilang tubag. Kunya si Simon Pedro insigida sa mga tinunan, mitubag kunya ang iyang tubag, husto target kayo ug mao manggali nakapamulong si Kristo ni ini mga pulunga. Simon anak ni Jonas bulahan kagayon, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sa mga tinun-an ug sa ubang mga tao nagkaingon ko nganong si Pedro man ang gihimong spokesman sa Dios nga mao'y makatubag sa hustong tubag sa pangutana sa atong Ginoo. Kaingon ko espesyal ang role di ay ni Simon Pedro, kay siya man mo'y gi-reveal gipadayagan sa hustong tubag. Labi na sa tudling 19 nga giingnan siya sa Ginoo, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, no? Sa nadunggan ako sa hubad sa Biblia ang ipasa ni Laika, gapuson o kubaran dinhi sa yuta, gapuson o kubaran usab dito sa langit. Sa in English pa to bind and loose, nga sa akong pamalandong, akong kasinatian, nagsimbolo ni sa iyang pagka labang pastor. Sumala sa Isaias 22:20 ngadto sa 23 nga ang tinugyanan sa Yahweh, tawagon kini nga amahan kun papa sa kinat sila. Unya na hinumdum ko sa pinadayag 37 nga ang nagpuput sa Yahweh, tawagon o balaan na sa kinat sila, santo. Mao nang makunik nako ng titulo Santo Papa kun Holy Father, na ang titulo ay sa Dios nga iya ra ay kanang Holy Father, iya man sa Dios, pero nganong sa akong pamalandong iyang gipaambit ang maong titulo ngadto ni Simon Pedro. Mao nang sa akong kaamguhan kaingon ko dili day ko maghimo akong kaugalingong relihiyon nga mo'y ako'y mangulo
kinaamalay si Pedro na himong spokesman sa kamatuoran o nahinumdum po ko sa giingon ni Pedro sa dihang napakanti ang katungdanan ni Judas nga nag-ingon siya kinahanglan doon na untay mupuli gayon sa katungdanan ni Judas na napakanti na sa buhat 1:20. So kung kinahanglan doon ay puli sa katungdanan ni Judas sa ato pa ang katungdanan po di ay ni Pedro sa dihang napakanti doon na po'y mupuli. So di na lang nakuskutan pa ang sumpay na ini kay taas na yung kayo ang ako na lang kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro isip kinugyanan sa mga yawis ng haya sa langit. Well, mga igsuon sa akong huna-huna nahibawan ako o salamat si Ginoo nga mutahod na ko og spokesman nga pinadala diri syuta. Dili na ko magbuot o akong kaugalingong pagsabot sa walang kasulatan. Salamat o mayong buntag sa tanan.